Yun, what's up mga kaminyons, mga kaminyons. So, mga hello ha, mga taga-Tanawan. So may da kita mga plug pool nga di. Tikadik yan nahabante dagat. Mag-update kita, mag-update an aton update nagligad nga kung ano na kuan ano na tabo yan nabante dagat. So ay 26 yan na buwas sa opening yan na opening 26. So kung diri pa na mga di pa mag-aram ato mga kasi at mga taga-Tanawan na ano mga taga mga wari-waray kamo. Wari-waray kamo. So yan na opening yan na ha. Didiha ato na nagkakaranta naman nga nira. Opening yan nga ni ha. Kuan ha. Bantay dagat karan skimboarding. Karang skimboarding competition. 26 bangin na da buwas sa da 27 era tikang pag linupad-lupad it skimboard. Yun, putulin ta muna, putulin. So may dira pinaka-entrance na atong gibidyoan dati. Entrance lang yan ato entrance. Ora pa kumuli yan. Ari nakabutas pa. Tikang nga trabaho. Ngaritso kitang adi kay may basic niya na balay. Kikita ang tati update kita update. So yan na amoy niya na it tabo yan na dinhi. May dinang ani regnum na may dinang regnum. Oh, may dagat tower nga da tower. Security station. Oy. Adi karam parking motorcycle. Adi kan Ma'am Gina kuan auto. So amo to tabo yan na manhi aton bantay dagat. Bibidyo kita nga ni. Oh. Naabot naman. So iba di naghihimo pala tera pinaka-tend. Ite balot nag-iregnum nat iba. Wala na kita dalan. Mabalik kita, mabalik. Para good part kaya nakabutas pa kita yan na. Kasi pala itong tali kita na. Trabaho reprap. So mupay natin. Oh, pay na. Oh. Amoy na tabo din yan na. Bantay, dagat. Pancho. Hey. Sige, kutub lang kita na nga di. Di masol kita tadi. Yun, so mau pay entrance nga di oh. Yeah. Show. Karangan ni volleyball. Pang-volleyball. Mo pagyap. So ari ta atong mga nagta-try. Ayan oh. Mga skimboard, skimboard. Oh, amo nya na tabuyan na ang adlaw anhi. 26 December 26 amin niya natabuyan ng ani. Medyo malabot at camera. So kompleto na nga ni part, kompleto na. May tinakita karang medical, medics, mga rescuer. So may tinakita kita marat nagtitindangan ni. Adi may tinakihap. Kompleto na. So diri pa nakasabutan no, diri pa nakasabutan no. Yan na ito opening yan na aniha aton bantay dagat. Karan skimboarding. So ama to yan na mga kaminyons. Video tiuli na ako yan na kay bagagabi na. Ano to oras adi. Tingang power. Mo to update yan na mga kaminyons, mga kasi ko taga-Tanawan. So yan na opening yan na aniha bantay dagat. Medyo dire klaro tat camera. Aw dire klaro ta aton adeluyo. So, hindi pa nasabot ano mga waray. Kung nagpapakuan kamo kung magkarit ka mag-scheme, part. Bisita na kamo nga di aton bantay dagat area nga niya Tanawan, Leyte. Nito ba sa Santo Niño, bantay dagat. So, thank you for watching mga lodi. Susunod otro nga video. Shoutout nga na natin mga taga-Tanawan nga piyos. Mga Tanawan nga puwaki. Joke la balita oh.
Shoutout ta iyo mga aton followers nga 2.9 na 2.9 million minions thousand nga followers. So goodbye da mga salamat ng pagkita. Thank you and goodbye.